Dito sa Mindanao, ang Santo Niño nga palaboy giblessingan man sa pari. Nganong dili man tanan pari maka-blessing sa gidid-an nga approve sa simbahan. Ang palaboy brad sa Mindanao giblessingan. Nabay mga pari nga dili pod mo blessing. Approve ba ni sa simbahan? Okay, so ingani ha, nga depende na sa palaboy, na may palaboy nga para sa Cebu nga gi-approve, local devotion. Kana bang bot pasabot anang Santo Niño palaboy nga si Kristo naa sa mga street children. Pero naa may palaboy kuno pero naay sinsilyo, kana may di pwedeng blessingan. Kana bang naay mga pampaswerte kana gitawag Santo Niño de la Suerte, bisan pag unsay porma na nga sinina, maunay mo na tan-awon nato. Unya isa pod ngano man lagi prad nga naa may mga pare nga mo blessing pod og mga Santo Niño nga de la Suerte. Ang tubag jud ana, dili tanang pare nakatuon sa exorcism. Mao nay problema sa simbahan karon. Kay ngano, labi na dito sa part sa Mindanao, daghang mga pare, bisa na gani mga obispo, hesitant mutuo sa exorcism. Kay ngano man, mahadlok sila nga ma-offend ang mga lumad. Kay daghang mang padugo sa lumad niya sa exorcism, kay gikondem man ang mga padugo. Mao na nga daghang pare ana mo mahadlok ana. So ikaduhang rason, ang exorcism wala na gitudlo sa seminaryo. Maon sa una gitudlo na, gitangtang na sa seminaryo kay giisip tingali na nila wala kinahanglana. Mao na ang resulta, daghan na hinuong pare nga dili makadiagnose og na-possess ba na ilang parokyano o wala, kay wa na may demonology sa seminaryo. Mao na nga di pud ta matinga nganong naay mga pare di makadistinguish kung kini nga imahen tampered ba ni or gi-approve sa simbahan. Mao na itubag. Dugang pangutaan na brad, ingon siya brad, sala ba nang magpabisaya mi? Kaya nga kung bana, ang yang sakit nga kidney, di man mawala, balik-balik man, walay finding, naay finding sa doktor, balik-balik sa doktor, dili maayo, adto migbisaya, dili maayo. Sala ba nang pag-adto nang magbisaya? Og basin ba ba ni hinungdan nganong ang kidney misamot? Unsa na-appeal man siguro nato na ganyan, no? Ang pagdangop sa mga tigsangpit espiritu, di ba? Kana tanan gikasilagan sa Dios, kay kana mo atong Bisaya kay magpatutho, say tawag ana, magpa binisaya lagi kanang magpatambal sa mga tambalan. Ha? May ingon man ta nga mo justify ta ba? Kinar ba prehan na nahitabo asa na bro? Sambuanga ba to? Kunang batang hiler? Ay nganong mo i-condemn man sa simbahan ng pagbinisaya kanang mga tambalan nga Ginoo man po ilang gitawag, bago lang gi-explain Brad Sherwin, Mateo 7:21-23, nga dili tanang nagsangpit ako Ginoo makasun sa kingirian sa Dios. So kadto lang gikuan sa Ginoo, katong nagtuuman sa sugo sa Ginoo. Kita ang simbahan gitagag otoridad, no? Pagdili ug pagtugot. Nya kana kay gidili man simbahan kay supak mas kabubuton simbahan ang pagdangop niya mga albularyo. Kinsa imong gidangpan, naghalad-halad ka na nga sa mga atong gi-explain na tanan ganiha. So sayop gyud. Kung natural nga balatian dong sa doktor, wa mamaayo sa doktor diri sa simbahan, dawata ang sakramento sa kaayuhan. Unsa to? Pagpangumpisal. Gi-explain na. Ganiha, kumpisal o pagpahilog. Karon kita kay mahadlok man tang pahilog basta kita. Kay matud pa nato ang pahilog pangtiwas. Tinaw dili. So mauna nga dili gyud tamo dangop ni anang mga tawhana. Kay ngano man nagdangop ka, nahimo kang kaabin sa mga yawa. Okay? So dili maayo ang pagdangop sa mga Bisaya. Kung doon na kay balatian nga wa makita, wa mamaayo sa doktor, kumpisal. Papahilog, no? Dawat sa lawas ug dugo ni Kristo kay kana mauna ang sakramento sa kaayuhan, no? God's forgiveness initiates the healing. So kumpisal kung gusto kang mamaayo. Okay, dugang pangutaan na brad, matud pa rin ni mayong adlaw bro. Akong mama manambalan po siya, dagan siya imahin sa mga santos, nagaampo, nagasimba. Pero manambalan man siya bro, dagan po siya na ayaw nga balatian. Kining iyang gibuhat bro, iya ba ni sa Dios o iya ba ni sa dautan? Gitubag naman to ni Bro Eugene nga kanang tanan nga pagpanambal ingani ha aron sud mo
kining testimony sa albularyo atong gamiton. Akong gipangutana usa ka albularyo dito sa Valencia pa mi, wa pa mi balhin dire. Brad, ngano man mo nga mga albularyo nga musimba man pod mo. Naman pod mo ilarawan sa mga santos inyong kapilya. Gamit man pod mo ngan sa Ginoo nga nahibaw manunta mo nga kanang inyong gahom gikan na sa yawa. Nahibaw mo unsay gitubag sa albularyo ug larawan ni Satanas among ibutang sa altar kinsa may magpatambaw. Maura jud na usara na ka disguise pagpakaron ingnon. Kung ang imong mama sigig simba plastada ra gud nang pagsimba-simba na. Kay ang mo na giingon ba nga dili pwedeng kuyugon si Satanas og si Kristo ato basahon. Ada sa 2 Corinto kapitulo 6. Peligro kaso din ng syncretism. Unsa nang syncretism? Kining gimix na to ang pagtuong pagano o pagtuong katoliko. Ang gingon sa Biblia, 2 Corinto 6:14 hangtod sa 16. Ayaw kamo pakighiusa sa mga pagano, kay dili gayod magkasinabot ang mga matarong ug ang dautan, o mag-inambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gayod magkauyon si Kristo ug si Satanas. Kay managsama bagyod ang magtotoo ug dili magtotoo, magkasabot ba ang templo sa Dios ug ang templo sa Dios? Dili, kay kita ang templo sa Dios nga buhi, busa sumala sa gisulti sa kasulatan. Ang gingon dire, magpuyo ako makiguban sa akong katawhan ug ako mailang Dios ug mahimo silang akong katawhan. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila, ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. So kaya imong sabton ang konteksto na mga tao sukad pa din sa panahon sa mga apostoles na din ang ingon ana nga mosimba sa Ginoo, la mosimba pod sa demonyo. Lain pa Soponias 1:5 kana may mas klaro ang giingon sa Ginoo, laglagon ko ang tanan nga musaka sa mga atop aron pagsangpit sa mga langitnong binuhat. Laglagon ko kadtong musangpit sa akong ngalan apan misangpit gihapon ni Molok. Kinsa man si Molok? Dios man na. So kana ding naagya po yung mga abyan nga espiritu, naagya po yung mga engkanto, bisan pa ding simba na dili gihapon na garantiya. Dili gyapon na madawat sa Ginoo. Pero kung ang paluap nga pangutana ana, unsa man to nga hong mama brad, maimperno to o mahilangit? Dios ra gyud nasayod. Kay kung ibutang ta sa takna sa iyang kamatayon, nakaamgo siya sa tanan niyang mga sala ug iya tong gihinulsulan ug nakadawat siya sa sakramento sa kumpisal ug sa hilog. Dakong puruhan jud nga maluwas siya. Pero kung pananglit si bisan kinsa nga tao nga mamatay nga way paghinulsol sa sala, di gyud na maluwas. Mao na nga wa man ta kahibaw og nakahinulsol ba siya sa iyang sa o wala, mao na ang Ginoo ra nasayod kung unsay kahimtang sa imong mama. Pero ang iyang mga binuhatan sa buhi pa dili gyud na subay sa kabubuton sa Ginoo. Mao nito bag. Okay, dugang pangutana, ako lang ning basahon kung kinsay nang utana ni, ako na pong analyson. Matud pa din ni, Brad, mayong buntag. Aduna dito sa Cebu namatay kung magsugal dili isulod sa simbahan. Unsa ni katinuod. So basin siguro nag-vigil Brad, nya na isugal ang nag-vigil, nya dili isulod sa simbahan. Naay katungod ang pare sa inyong parokya nga mopakanaog og balaod agi og disiplina. Kay kana gong pagpanugal nya inigsugal buntagay unsa o panahon sa misa di manimba, nga panahon sa sugal maggatapok para puno ako'y pare na natural di po na angay misahan. Kay labi na po tingali kanang namatay o sa buhi pa di tigsimba. Di man ganit tigsimba sa buhi na karon nakanamatay. Og pugso na to nagpamisa o kana og mutingog pa na nahibaw so kung makig-away na nganong inso man kung gisod ani di man ko ganahan mo simba. So mao na nga kung pananglit tinuod man ganina kung nakita sa pare nga dunay abuso kay mas gipalabon ang sugal kaysa sakramento, naay katungod ang pare nga di misahan. Labi na makita niyang way klaro ng tagtungod sa namatay. Mao nito bag. Okay, time check, 11:41. So we have 4 minutes more. Dugang pangutana brothers. Ang akong apuhan bro,
apuhan, lulo, lola. Gisumpa, gi-curse, gimaldisyon sa iyang ginikanan tungod kay nakigtaban sa akong lulo. Naapil ba mi bro katong maldisyon nila? So, ingani, kung kamo wala mo sa estado sa grasya, wala mo magkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo, dakong posibilidad nga makaambit mo sa mao nga atake, maong demonic harassment. Pero kung duol mo sa Ginoo, suod mo sa Ginoo, dawat kanunay sa mga sakramento, nagpractice og mga Christian virtues, so dili ka madutlan ana. Asa man na mabasa? Diha sa Exodo kapitulo 34:7. Nahigugma gayod ako ug nagatuman sa akong mga saad ngadto sa linibo kakaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo, ikaupat kaliwatan tungod sa sala sa ilang mga katigulangan. Ang buot ipasabot ani diha sa Ezekiel 18:20 ug Ezekiel 16:47 kung ang anak mo awat sa binuhatan sa ginikanan. Pero kung mahigugma ta sa Ginoo, ang gingon dire linibo panalanginan sa Ginoo, ang linibo kakaliwatan kadtong nahigugma sa Ginoo. Pero katong magsupak-supak pod amo nang silutan. Ikatulo hangtod sa ikaupat kakaliwatan. So ang pangutana ana nga nadutlan ba mi makatubag ka ana kung kumusta man ang imong relasyon sa Ginoo. Kung duol ka sa Ginoo karon, nagkanunay ka sa mga sakramento, wa ka magsupak-supak sa kaubuton sa Ginoo, maka-assure ta nga proteksyonan ta sa Ginoo. Pero pag wa po'y klaro ni atong kinabuhi kay Katoliko ratasangan, ayaw na lang pod katinga o nganong naa kay mga harassment karon kay mao na. So mao na itubag sa pangutana. Okay, 11:43. So, dugang pangutana, Brad, maingon siya, Brad, unsay akong buhaton, naaman ko'y kalibin nga lahi ang relihiyon. Unsa kuno iyang buhaton, Brad, na siya kalibin nga lahi ang iyang religion. So, kung ikaw usa ka Katoliko nga nakig-live-in ka og talayng reliyon, duhay imong sa ana. Una, ang pagpuyo-puyo, live-in, pakighilawas nga way kasal. Bisan pag Katoliko mo, puro mo Katoliko, pero pagkangang nakighilawas nga way kasal sa mangani na. Ikaduha, pagluib sa pagtuo. Kaya nga naman, naaman ka nakigrelasyon sa lahi og pagtuo nga imong gibutang sa peligro imong pagtuo. Kaya nga naman, dili man mo magkahiusa sa pagampo, dili mo magpahiusa sa pagtuo. So mao na nga gani kana mga usa na sa mga impediment sa kasal nga dili jud makasal kung dili pareha og relihiyon. Impediment na sa kasal either disparity of cult or usa pa kan lahi pa nga babag ana sa kasal. Pero unsa may imong buhaton? Ingani, kung tinuod yun nga nahigugma ang imong partner nimo, ang tinuod nga gugma, maghuna-huna yun na sa kaluwasan ninyong duha. Mao na nga, karon dili po na to mapugos, hangyua nga mubalik siya sa matuod nga simbahan para makasal mo, magpakasal mo. Kung pananglit, dili siya mubiya sa iyang pagtuo. Aron ka makalikay sa nga kanang pag-ipon-ipon, aron ka makakalawat, kinahanglan kang moduol og pare, kanang gitawag na to i-grant sa pare ang dispensation. Unsa man ang disparity of cult, for example, kanang lahi siya relihiyon, baptist bakaha, ang bunyag sa baptist kay dili man na ngalan ni Jesus raman, dili man na Trinitarian, so invalid na nga bunyag. So usa ka Katolikong binunyagan ug naapoy di Katoliko nga wa bunyage, muhatag og permission ang obispo nga sige pwede mong kaslon sa simbahang Katoliko nga magpabilin ka sa imong pagkabaptis, magpabilin ka sa imong relihiyon, pero kaslon sa simbahan pero naay mga kondisyon. Unsay mga kondisyon? Kinahanglan ang mga anak nga matao bunyagan sa Katoliko. Og ikaw nga dili Katoliko, kay dili man ka ligon makagbaruganan ang imong pagtuo, gididan ka nga mo kumbinser sa imong bana or asawa nga mo balhin sa imong pagtuo ug ang imong mga anak dili nimo tudloan sa imong pagtuong dili Katoliko. Mao nay kondisyon ana, i-grant na sa simbahan. Gitawag nag mixed marriage. Kana kung gusto mo.
Kung gusto jud ka nga makadawat sa sakramento sa kasal, kay aron makakalawat ka, maluwas ka sa maong estado nga nag-live-in nga way kasal, pwede mong moduol sa pare, pangayo mo og tabang nga aron mo maka-avail sa gitawag og mixed marriage. Dili na to siya pugson mo balhin sa Katoliko, magpabilin siya siyang pagtuo pero kaslon mo sa simbahan. Ubos atong mga kondisyon nga akong giingon. Mao nay pastoral approach sa simbahan. Sa mo nito bag pangutana. Okay, time check